My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation Number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Setyembre 21, tuig 1972, sa dihang gideklarar sa kanhi presidente og diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. ang martial law dinhi sa nasod. Karong adlawa, gihinumduman sa mga Pilipino, dili lamang ay kasikwenta nga tuig nga kasumaran sa martial law, apan lakip na ang makinabuhi nga nasakripisyo alang sa kaugalingnan o kagawasan sa Pilipinas gikan sa diktador. Sulod lamang sa duha ka buwan, may mga leader estudyante dinhi sa Sugbo nga gihasi. Dini sa Sugbo, gipahigayon karong adlawa ang managlahi ng mga protesta sa mga progresibong mga grupo, mga tinunan o mga nagpakabana sa katilingban nga nagtinguha nga di makalimtan ang kalisod o ang paglapas sa tawhanong katungod ubos sa martial law. Dala ang ilang mga placards, gipalanog sa grupong Bagong Alyansang Makabayan dini sa Central Visayas ang ilang mensahe nga Never Forget, Never Again. Gikasagmuyo sab sa mga grupo ang pagdaog o paglingkod sa pwesto sa anak ni Marcos Sr. na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sakit talandongon mga kaigsoonan sa kasikwenta katoeg anibersaryo sa martial law. Mausap ang pagkatili sa anak sa diktador na si Marcos Jr. O kaniya atong kapulisan mutalik kausap sa ilang sentimento o ginapamahagi na mao ang pagpakabukabuhol pagpukulpukul ang pagpatukar ng music para nili madungog ang sikis sa katawan alang sa katilingbanong justisya. Gikan sa Fuente Osmeña Rotonda, may marcha ang grupong Bayan Central Visayas dala ang effigy ni Presidente Marcos samtang may palanog sa ilang sentimiento. Atol sa martial law, usama na himong biktima ni ini maong mga sakop sa media lokop nasod. Kahinumduman nga human sa deklarasyon sa martial law, gipasirad ani Marcos Sr. ang tanang mantalaan, radio ug TV stations. Hinungdan nga matagbuwan sa Setyembre, ipahigayon ang Press Freedom Week. Karong tuiga, pinaagi sa usa ka forum, giedukar ang mga tinunan gikan sa nagkadaiyang universidad din sa Sugbo. Usa sa mga dinapit nga bisita, mao ang historian o columnist nga si Manolo Quezon. Gibalikan ni Quezon atol sa forum, ang timeline atol sa deklarasyon sa martial law ug ang epekto ni ini. Know the truth, the witnesses from the time will deny it. So it is that you, as a reporter, as a columnist and an editorial writer, must revisit the past, never forgetting that you are also challenged to tell a story, to make sense of the facts. Samtang inilang at igbalita nga si Christian Esguerra, may palanog sa lapad nga problema sa pagpakatap og bakak, ilabi na karon sa social media, og unsay mga pamaagi pagpakgang ni ini. If you have line troll networks, perhaps you can come up with line truth networks. You guys know the platform more than older people do. Why don't we make use of that advantage of yours, inherent advantage, to fight not fire with fire, but truth against those spreading falsehoods? Samtang ang mga tinunan sa University of the Philippines Cebu milusad sa ilang 1081 exhibit subay sa tema nga Fool's Gold, Debunking the Myth of the Golden Age. Gipasundayag sa mga local artist ang visual ug multimedia arts masterpieces nga mipakita sa kalisod o ginustisya sa panahon sa martial law. Misulob sabog itong mga sinina ang mga tinunan sa UP Cebu pagpakita sa ilang kasagmuyo sa maong panahon. Human sa 50 katuig, asoy sa pipila ka mga tinunan nga padayon ang kalisod nga natagamtaman sa nasod. Now that it's the 50th golden anniversary of martial law, I think it's especially with the election of Marcos Jr., who's the son of Ferdinand Marcos, who's been denying the historical distortion of his father and as well as denying the fact that he is also a dictator. So at this point in time, we should take look, especially at these names behind my back, that
these names should not be forgotten. At this very moment, we're pabiling yapo yung lisod yung kainitang sa Filipino people. Mas special yung gabi sa karang kasamtanan na conditions in society with the administration of Marcos II and Sara Duterte. Nagkagrabi yung gapo niya ang crisis ganyan mas taas na inflation rate, which technically naka-affect sa dyan sa itong presyo, mga kalaliton. Doon na may mga may pagamay sa epekto sa martial law kaniadto, apan dili ikalimod ang makinabuhi, pamilya o kaugmaon nga nahugnog na usab tungod sa maong deklarasyon. Sekwenta ka tuig na ang nilabay, apan panghinaot sa mga historians o mga survivors nga dili unta kinikalimtan nga panid sa atong kasaysayan. Alang sa may TV Cebu, kini si Angelica Faye Sanyal.